Hello, good morning. Maing takna sa Kabuntagon. So live ta karon diri sa Barangay Anumar, no? So nakakaroon diri ang officers o members of H Global World COI 101. So nakakaroon diri nag-clean up drive. So mao ni atong admin, no? Si Dato ni. Nadiri ang mga officers, no? Nag clean up drive. Hi, good morning. Oh, good morning. Mga kugihan ni guys, no? Naadaring mga kugihan. Picture. Good na ka guys. Oh, good morning. Ay, ato ning interviewon. So ato ning interviewon dari Kagawad. Kagawad ito tong ngalan. Kagawad Jewel. Sige. Pwede ra Kagawad, interviewon ka na mo sa imong manindot nga mensahe karong Kabuntagon. So live ta karon diri sa Barangay Anumar, no? So ato ning pasultihon usa diri sa Kagawad, no? Barangay Konsehal diri sa Barangay Anumar. Sige, Konsehal, sa imong nindot nga mensahe. Marzaw na buntag sa kanan na ini karon. Naglimpyo sa amo barangay. Dako namo na pagpasalamat na kahatagan kami og dako ang pagtagad aron sa limpyo na makahatag usab sa kaayuhan sa amo katawhan. Kung mahinaw sa matulunta na ining tanan magpadayon angkod sa tanan panahon na makahatag sa suporta sa karadyawan ng amo barangay. Dako gud namo salamat sa pagdumaya ini mga proyekto na taghimo diri anamo sa mga tao di sa barangay sa Anumar. Malipay sa paghimo sa ng mga barangay official sa amo barangay sa Anumar. Maurahan natin. Okay, daghan kay salamat Konsehal, no? So sa imong manindot nga mensahe sa karong Kabuntagon, no? So naami karon dinhi sa inyuha nga Barangay Anumar. So inyuha gyud ming gi-welcome Konsehal. So Konsehal, daghan kay salamat og maayong buntag kanatong tanan. So live ta karon diri sa Barangay Anumar. Salamat Konsehal. Salamat sa inyo tanan. So naami karon diri, no, ang mga officer o admin sa H Global World. So gi-welcome ni Konsehal, no. So naami karon diri nag-clean up drive, no. So daghan tayong salamat. Si Konsehal, pangalan Konsehal? Kagawad Jewel Estrada Senior. Si Kagawad Jewel Estrada apelyido? Kagawad Jewel Estrada Senior. Senior. So daghang salamat Konsehal, no, sa maayong takna sa Kabuntagon.
So ako sa ni i-video. Salamat konsyal. Salamat ka daw. Uh, so So limpyo na dire guys, ilang plaza, no? Uh, Hapay ba sa barangay wala sa ako mag-assist? Ang barangay ang tatanungin natin kasi mahirap. Good morning. Mauni ang mga officer sa barangay Kapalayan. Nagdala na gid silang props guys, oh. Kawayan. Kaya naman wala ka manong. Ang hinikta na bisig mawa ah. Karong buntaga guys, ato ning interviewon ang barangay chairman diri ug ang RD sa Caraga Region 13. Darang RD na guys oh. Ato ning interviewon. Unsay kasulti. Barangay Anumar. Oh, mana ako na interview. Si Kagawad Joel. Guys, mao ni ilang gym, no? Nindot kay silag gym dire guys sa barangay Anumar, no? Ilang gym na dire guys ang kinakusgan sa Trinidad. Ari pa o may daspan. Limpyo kay ilang gym guys, no? Hamugaway, no? So ato ning mga picturan guys ang mga maabtikon nga kugihan no sa barangay Washington ug sa Trinidad. Mga maabtikon ni guys no. Ato nilikay kay na busy.
Hmm. Oh, di maya na. Abot ang pestada. Ah, dire lang ta. Dire taon na. Yeah. Mm. Alis na ko yung uniforme ko. Susunod mo panlabay. Balik na kita. Dito dahil ito balik ko. Ayun, anak ko yun. Balik naman ito dito. Ayun yan.
Anak at children. No, mantuyok no. Yeah, balik sentro. Ay, mayungi ko, be. Uy, mayungi ko. Uy. Uy, sabo. Wala kang kain, ha? Mag-inain daw sa mo. Kap, good morning, Kap. Dari Kapitan Boy. Kapitan, ano ang kalabot na diyan ay? Children. Mampong to? Good morning, good morning. Ito ka magbikas. Ira kita diri. Ayun, Dila na, ganang nalang kapitan. ira diri, ingon ang kuan. Diya nag-leader. Ay, ito daw papirma ka tumong sa umag gani. Asa? Nanay picture pero ay ko ang pirma. Wala pa pirma? Ato, para makuan ako. Nabay magkuan diha sa ato. Naman? Ito na natin yung barangay kapatid. Oo. Palamin. Asa si Alan? Naala dito eh. Nagkuyog to si Kuan. Balay, ito bayon. Ay, pagpunta dito. Ano yung balay? Sino na to?
Hmm. Ato daw kita sa kapitan dito sa Kagawad. Hmm.